Kini bagay galang reaksyon kay giinan magud si Auntie Claire sa taha. Giinan magud si mga igala ni giinan si Auntie Claire ni Ruben nga balat sibuyas kuno mga higala si si Auntie Claire. Umika na to mga higala ni sumbong des pulis dito sa Canada. Matod pa bung Auntie Claire nga dili oy ang balat sibuyas daw si Ruben. Kay gisinggitan ra kuno ni Cayetano ni Pangilinan mga higala. Kuan na kuno. Ini bang nag-imot-imot na kuno. Oh, kay gamay lang gini ato ihatag ang Auntie Claire nga oras para passing lang ni passing by. Oh, para di mo mga high blood go. XFM Katropa. Ngayon, pag-uusapan ba ang balat sibuyas? Unang-una po, siguro mas maganda na masabi niya rin ito or mismo ni Senator Robby Padilla sa sarili niya. Dahil hindi po tayo balat sibuyas, hindi po tayo umaalma, katulad ng ibang ginagawa na tinaasan lang ng boses dahil sa kanyang pagsisingit or pag-interrupt sa pagsasalita ng isang senador ay biglang umalma na at medyo nag-alboruto. Yan po ang totoong balat sibuyas. But at the same time, Kani pong mga media sa Malacanang, can you ask better questions? So that we can get better answers. Kaya, chismosa, mga baritis po, gaya ni mga reporter sa newspaper, mga online, kuha na. Ang ipangutana, mga reactions politika, sakdi na siya, abi ni mo, na-vlog na si Auntie Claire. Abi ni mo, makaingon sa tabi to, mga igala nga. Kanang, sugnuran, magod po ninyo ng, ikaw daw mo sugnod, mga igala, ng irbo. Di ba na masuko? Kailan mo irbo? Nindot na nga breeding mga igala sa iro. Kanang ginatawag mga igala nga irbo. Sugduran man po mga reporter po mga igala. Naman ang reaksyon nyo. Linte na nga reaksyon mga igala. What does it to us? Nga naman di ay mga reaksyon ninyo sa inyong makabugas ba mi ana? Does it matter to the Filipino people? Kung unsay reaksyon ni Ruben Padilla sa katalawan ni Auntie Claire? Kung unsay reaksyon ni Auntie Claire sa giingon ni Ruben Padilla? Usahay mga igala nga ug ako'y editor anang kuan ako'y EIC. Ako editor in chief namin nga nga mga newspaper ipanghapak ko ng mga kuan nga balita. Kaya gusto po lagi kana bang kuan po ba likes, comments, ana ba? Hala kuhaon itong makalagot mga igsoon. Pero wa na sense. Pwede ba nga inon nato si Auntie Claire nga maglahi ba no? Inon ang kanang para sa banghag. Di na to mo ingon nga di na siya mo banghag gina siya. No, iyaha man gina no, iyaha ng batasan. Pero pwede ba nga kuan kining ilain na to ng panahon sa banghag. Nasa panahon nga kuan kining maayo nga kuan ba no? Maayong mga pulong imong madungog ba? Pag-explicar unya kung unsa ni mga higala ning programa sa gobyerno. Karon wa gyud nada bay masaksak sinagol man. Wa gyud nada gyud, no? Masaksak sinagol man unya mas madaghan pa yang masulti nga pangmarites or pangpalengke kaysa yang masulti nga unofficial record mga higala. Okay, ginaingon ako ba kamong mga kaubanan nato sa buhat diya, can you ask better question so that we can get better answers? Tana, ma'am, ano pong reaksyon niyo? Sinabi po ni Senator Robin na balat sibuyas kayo. The hell we care. Labot na mo ano eh. Sige daw, Auntie Claire, para yun, te. Issue ng pagiging balat sibuyas. Issue ito ng mga Pilipino na nagpapakita ng kagaspangan ng ugali. Op. So katong mga taas Canada daw, mga Pilipinong magaspang ang ugali. You know, well, di man po nato mapugo si Auntie Claire mga higala nga i-admit, but a lot of Filipino right now, dagan sa mga Pilipino karon dismayado. Abi nimo di nimo mabasol eh. Di nimo mabasol mga higala kung mga Pilipino man
mupakita mga higala sa ilang kahigwaos kasuko. Pinaagi sa ilang gihimo nga pagkuan. Blame ana mga higala. Sa nahitabo pa naman karon. Ya karon muingon-ingon na imong presidente nga nganong masuko man mo nga. Ngano ako may inyong pasangin lang kawatan nga ako may gapa-imbestiga. Sige, yan na lang period. Ikaw po anti-Claire, yan na lang para way samok. Hinganli daw ninyo Martin one time lang. Daw be. One time lang, hinganli ninyo Martin. Bullseye! Wala, no? Wala. Kay Ginoo man ninyo Martin. No? Mura na mga galag, demonyo ang dagway. Kay inyo man gipakaginoo, hala sige. Sige daw be. Muna challenge na to bagay gala nga ikaw man kay gapasimuno sa investigasyon. Sige daw, lito ka daw imong agaw. Kunya i-explain daw sa amo sa kalambigitan nila amin na pangandaman nga imo siyang gitanggal. Nga imo man tong DBM secretary, imo tong Department of Budget and Management secretary nganong imo man gitanggal be. Executive Secretary Lucas Bersamin. Oh, nganong gitanggal nimo? Gusto ninyo ipalutaw nga maora to'y kuan. Kanaba nga mga naipon, mga higala, napuno na ang mga Pilipino. Pasalamat mo. Pasalamat mo kanang rally-rally ray na abuto ninyo. Dili mga higala, civil disturbance. Dili civil revolution. No? Gumikan kay mga Pilipino, mga higala, ginabalanse ang pagpakabana sa iyang katungod sa katilingban o sa sosyudad o ang iya mga higalang kaakuhan sa iyang pamilya. Ha? Mabito na kaingon ta gituyo ba sa ninyo gud nga pobre me. Kay og naa pa may mga bugas asa man may magbali-balian ang balay. Tinga magdi may magrally. Karon naga mga gustong mga rally-rally mga higala. Usawa man nato magrally nga makay bugas maawayan pa kasi imong asawa. Oh. May pamanang sabong kay napay tsansang makadaog sa rally wa magyud kay tsansa diha. Oh. Ano ba? Manang abi nimo anti-Claire, no? Dili na kagaspangan anti-Claire. Napuno ang mga Pilipino. May kawa kakatunong o Pilipino nga bahalag mapriso, imamudmud lang na imong dagway simento. Diba? Kanang mamahala na ba? Kani chance na ginako ni imumo ginako ni sa simento ron bahalag prisohon ko. Total, physical abuse na may abuto niya. Diba? Kasuhan siya may gala, di man siya layo na kay ng kuan. Layo na kay ng 20 ka. Layo na ba na? May ba nagmapriso, nagreklusyon perpetua nga iwara man kagimo mo. Pasalamat ka. Nagpugong gihapon ang mga Pilipino. Natungnan pag Pilipino nga ni sipok ng ulo. Daiban gyud ka dito, gitadyakan ka gimo mo ka ng simento. Unta. Saya nga gud. Oh, di ka ngay ni mo angay sige balik-balikon masuko ka ng mga Pilipino nga ni kuan mo. Eh mas daghan ba yan kaysa nalipay nimo? Ay! Pwede na gud ninyo na ihapon diya sa mga reaction sa inyong kuan, no? Reaction sa inyong mga Facebook ba? Ayon sila nga mga DDS man na. At least dili trolls. Abliha ganin ang mga nag-react og kanang mga nag-react og haha ba. Abliha ng ilahang mga kuan kaning mga tawag nini mga higala ilahang mga profile mga tinuod nga tao. Kanang sa mga kuan kanang mga nasa pikas mga dumadapig ni BBM, mga naga-heart. Abliha na mga profile nila mga higala di ba taga Vietnam ang uban. Grabe pati trolls imported na pod. Ingon si Raimundo nga, sa rally sa mga DDS may pera. Mao. Napatong Cayetano ni mo diha? Katubang nanay nga kuan lang na. Ingon man si Raimundo diri nga, pag ang mga DDS ko no mag-rally may kwarta bayaran ko no. Katong Cayetano ba Cayetano? Katong makita ba to nimo? Katong gihatag as tawagan eh? Wasan siya kabalong ano na siya diha? Robert Manaytay. Asa man ni? Jerry Alvarez mas sensible okay? Mas sensible jud si Alan Abaez in discussion mao sigurong tagom lang ka. Kinis Jerry ba? Ikaw Jer.
Kung tan-aw nimo dili sensible akong discussion, hawa diri. Tarantado man siguro ning tawanan. Wa man kapugsa. Kini mga kuan man gud ni, mga dumadapig mga higala sa Nordico ba. Pagpuyo mo sa inyong kabuuan niya. Alas 7:40 na ba kayo kalay kung kuan kay ba malampurnas ko ba saan eh lampurnas ko ba komentaryo tanan. Ayo ma si Jerry Alvarez nga mao ko nung gibutang kog tagom kay mas maayo ko no mo discuss si Alan. Ayaw na kay kauban ra ba namo na mga higala di lang ko mopatolan ng Jerry. Kabaya in town mga away na mo kauban na mo na sa network. Ikaw, Jerry, kung ingana ka hanggaw, no, idol ni mo dito ka paminaw, anong mo anhin man sa kanako? Bumbuang ka matingali. Sige. Alas 7:41 na mga higala, tag na sa buntag. Dong Rimondo debate ta. Katropa ng Arnel atong moderator. Tanaw nato unsa ka kakuyaw. Masa may inyong tirada online? Online debate? Ay lang gabi kay eskwela pa ko.